Usa ka babae ang patay human kini malakip og kasunog sa ilang panimalay sa Upol, Misamis Oriental. Napasagdaang niluto ginalantaw sa kabumbiruhan nga tinubdan sa kalayo. Ani ang report. Kini ang kuhang video ni Hani Libago atol sa pag-ulbo sa dakong sunog sa Zone 7 Bonbon, Upol, Misamis Oriental banda alas 6 sa buntag adlong Martes. Makita ang dakong kalayo nga paspas gilamoy ang balay. Wala madugay, nakatawag sila og bumbero ug pasado alas 6:40 napalong ang kalayo. Apan nahikurat ang tanan human nga napalgan ang patayng lawas ni Nanay Delia Mantos, 59 anyos, tindera og suman og bingka, human nga nalakip siya og kasunog sa ilang balay. Ang igsuon sa biktima nga si Nanay Alden, wala gayud sila magdahom nga anaa pa day sa sulod sa nasunog ni ining balay ang iyang manghud. Maayo lang pagpanaw ging ang Ginoo nay bala sa imo. Siya may nasayod sa tanan. Siya ay nakabalo. Ug unsa imong mga plano pod nganong giinayngana imong kahimtang. Sa nasunog nga balay, tataw ang damyos. Hasta ang baligyang mga suman ug bingka ang nalakip pagkasunog. Sigon sa bana sa biktima nga si Tatay Jovito Mantos Jr., 73 anyos, nga pasado alas 5 sa kadlawon, milakaw na kini aron ibaligya ang unang batch sa nilutong bingka ug suman. Ang ako lang magkita mi dito sa langit nga puloy-anan nga giandam sa Ginoo sa panahon sa resurrection. Maura gyud na akong tugon siya. Matod sa BFP Upol, usa sa mga kalisdanan nga ilang nasinati ang pagresponde sa lugar tungod sa kapiot sa dalan, labi pa nga pasulod ang compound kung asa ana ang panimalay. Gidugang sa kabumbiruhan nga posibleng napasagdang niluto ang tinubdan sa kalayo. Sa ilang tala, miabot ngadto sa unang alarm ang sunog. Usa ka balay ang totally damaged ug usa ang partially damaged. Kapin 40,000 pesos sab ang danyo sa sunog. Akong panghimangno lang gid sa tuwang tanan nga magbantay kita sa paggamit sa kalayo. Kay kung dili nato mabantayan, pwede kining mag-cause og damage, even loss sa kinabuhi. Si Tatay Jovito buot manawagan karon ngadto sa mga adunay malumong kasing-kasing nga matabangan siya sa pagpalubong sa iyang asawa, ingon man sa pagpatukod balik sa ilang panimalay. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao